Pauli na ko, gikan di ko na magulan ni. Pagara-gara, wala ra ba ipaandar kay way gasolina. Nahubsan. Istan ko. Naog dayon. Tanaw gamay sa palibot. Naghubo ko kan, sulod ko sa balay, ako ra isa. Way tao day, brand out pa gyud. Sirado ko. Sirado pa laya na ko ani. Sulod ko, mugot kay ko. Sulod ko sa kwarto na ko. Kwarto, nirado na pug ko. Kaya ko ra lagi isa, puting laya. Ani ko diri sa kan, lingkod din ko. Lingkod. Muhigda na tako pero nakoy nahunaan. Tanaw ko sa bintana. Tanaw ko, pag tanaw na ko, gabrihan akong isa ka, porta ay isa ka kuan, basta. Gabrihan akong kedua. Tanaw ko laay man, puting dag-umag yun. Wani ayon ni. Nirado ko. Sirad na pa akong ikaduha. Balik ko sa kuan, higda din ko. Nakalahon naman ko. Kaya ni ako raman isa sa balay, laay pag yan, may signal, ginahuna ko. Sus, ako ra isa, may pag maglusi na lang, lusi gamay. Ginagmay lang. Banat-banat ko ani, pati kita sung ko na ni, kay gikay ko na mayot. Pati paging malasa, hapit na baling brief. Tindog na po ko. Aksong giguglaay ko, gilaay ko. Gawas ko, tanaw-tanaw, basin na sa magpapa. Narapo gamay, kay basa-basa man. Laay gining, way kurinti, gawas ko, pahangin gamay kay igang sulod, gubang aircon. Pag sulod na ko, paggawas na ko, panginangin, tatanas palibot, basinay barkada ay basinay chicks. Hindi makita tantong chicks boy. Tatanaw sa palibot, tanaw. Lugdong, pati lugdong gyud. Bagay ulan-ulan. Pistol ni. Yahay ang bagong menu ni. Uya, pati laya gyud. Balik ko sulod ko, kinana po kununaan. Sulod ko, may mugot ya pong naong. Nakaplano ko nga ato ko CR gawas ko abrihan ako ni. Suot ko sinilas, pag tok na ko diya. Naitaw. Wa ko kaila balik ko. Sulod na pud ko, sulod ayun sa kamay lang adto na po ko sa kwarto. Oy nanamin ko. Nagpa sudlay ko nawang buhok bang riban ni Rico. Pagkuan ako nangita ko pahumot dugay ko kitag pahumot. Lahi na ko nakuan. Ngita ko pahumot, ngita ko ang pahumot. Ngita ko. Lahi na, charger na ako nakuan. Pag tanaw ko sa pikas, darades luyo sa kuan. So sa amin na, pahumot. Pahumot na ko, pahumot. Gamay kay sulod, budget, gamay raw, kapalit, mahalang gasolina. Tindog na ko. Tindog ko. Na po na ko. Adto ko, balik ko. Uy, ako nalimtan. Limot ko pang himulbol mulbol sa ko. Kay libo na, way pang spray, mulbulan gamay. Libo na gikay siya gyud. Himulbol. Nya nakauna ko nga basin niuli na tong nilakaw na tong CR ganiya. Ni ko dire lusi pinising na po ko nakauna ko. Lain ko butok. Sulod ko, lusi tag pinising ani. Balag sakit na di magiingon sakit tapos lulod po ko lusi lagi. Ala lain ning kuan na kay grabe kita gid ay. Lisod na gid pinising na Lucy pinising ni.